Kapin 20 ka barangay sa Davao City ang gipailawom sa state of calamity. Human na bahaan sa miaging semana. Samtang kapin 2,000 ka magbanay ang apektado atol sa pagbaha sa Butuan City. Ano ang report? Giaprubahan sa 20th Davao City Council ang pagdeklara og state of calamity sa 23 ka barangay sa syudad. Kini gumikan sa grabing danyos nga epekto sa pagbaha ug pagdahili sa yuta nga epekto sa trough sa low pressure area sa miaging semana. Kini mao ang Barangay Lasang, San Isidro, Bunawan Proper, 1-A, 2-A, 5-A, 8-A, 9-A, 10-A, 19-B, Matina Crossing, Maa, Tigato, Waan, New Carmen, Tambobong, Marilog Proper, Salaysay, Tamugan, Lamanan, Saloy, Malabog ug Barangay Pakibato Proper. Gigahinan sa Davao City LGU og kapin 84 million pesos nga pondo gikan sa Calamity Fund. Kini alang sa paspas nga paghatag og ayuda sa mga biktima sa baha. Gipabakwit ang mga residenteng nabahaan sa Butuan City atol sa pagbaha sa syudad adlong Lunes. Kini tungod sa padayong pagtaas sa tubig baha sa Davao de Oro ug Agusan Marsh ug nahimong catch basin ang Butuan City. Sagad kanila anaa sa mga tulunghaan nga gihimong evacuation center. Gilainsab gihatagan og pagkaon sa LGU ang mga apektadong residente. Samtang nagpahigayon sabog forced evacuation sa mga residenteng nagpuyo sa kilid sa suba, human misaka ang water level sa Agusan River. Sa 2 meters pa lang dapat may preemptive evacuation na gagawin natin. Tapos pagdating ng 3 meters hanggang lagpas ng 3 meters, forced evacuation na yan. Kaya may ginawa na tayong forced evacuation, lalong-lalo na dito sa Barangay Baan, Riverside. Sumala sa Butuan City LGU, miabot sa kapin 2,500 ka magbanay sa 16 ka barangay sa syudad ang apektado sa pagbaha. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.